Dire kay wa tay panihapon. Let's go. Okay guys. Pamingwit na sad mi guys. Hapit pa ko natunog hinuunda. Dire ang mga haluan guys, daghan kayo guys. Way panihapon guys. So mamingwit na pud mi guys. Pangpaon guys oh. Kuhol na guys. Kuhol among ipaon guys. Kay way wati. Muna among ipaon ron guys. Kita sa vlog. Okay. Kay siya guys pero kira guys. Nice kayo diri guys oh. Oh, kita niyo ning palibot guys oh. Oh, palibot kay imo guys. Diri ang mga halwan guys. Wala guys oh. Mingaw man ito guys, may tukob guys. Balhin ta diri dapita guys. Ay walay tukob ditong dapita. Wala may tukob guys. Wala dong, kakuha na ka dong. Sige, guyod ko kuy, guyod ko. Na diara guys. Di ara guys. Atay oy. Kakuha na gyud. Di mulya guys. Sige, tanggalan na na. Tanggali. Ang tanggala. Bugto niya. Butang sana diha, biya isa na. Balikan na nato na unya. Ano na? Taan. Isa pagi among kuha guys. Uy guys, mura mag-9 na may mura yung kuwan sa ilalong guys. Ano mo daw? Oh, nara. Sa iglas kay kitaan man gid guys. Dugay na ang tanggal. Guys, hawa gyud. Duha ra ka buok guys. Di ba guys? Duha pa among kuha guys oh. Mura man ning Guys. kuan pa ning guys. Ay, duha pa ka buok among kuha guys. Punang gid guys. Duha ra gyud amo ang na kuha ron. Guys, hapon agad guys. Tagak. Ha? Tagak ko. Taga. Gabok man ang kahoy guys. Oh, are. Gabok man tayo guys. Tagak hino. Hapon agad guys. Murang hinay-hinay na mi panguli ani. Unsa man, manguli na ta? Muli na. Iyay. Mong kuha guys. Mura na yung ho guys. Hugaw-hugaw naman na. Hugaw na yan. Ani, kasuka. Ano itong habila ni? Ay kuha na ni. Na. Dati hapon na. Rain tao na mong kuha guys, duha ka buok pero dagko pud ni guys. Oh. Duha ka buok pero dagko. Okay. Okay na guys. Bye guys, magluto sa kami. Ito na mi guys. Duha ra gyud mong kuha guys. Sunod na pud. Sabado. Ano lang ni guys, kayo sa wala gid guys. Dre.